Pero sa Bible, naghatag na siya og hens. Ingon ang Bible ri guys sa verse number 10. Kapituan katuig lamang gayod ang gitason sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami. Apan pulos lamang kagulanan o kasamok ang among makuha unya matapos kini kami ug mahanaw. So doon ay gihatag sa Ginoo nga edad sa tao diri sa kalibutan naa sa 70-80. Kung edad kang 90 meaning gibunusan ka sa Ginoo because we know God is owner for life. God is owner for everything. Siya ang owner, siya ang tag-iya sa tanan. Remember nga walay naglihok diri ibabaw sa kalibutan nga dili gikan sa Ginoo. Now, sa dili pa matapos ang imong kinabuhi diri sa kalibutan, unsay angay buhaton sa tao? Kay mosugot kag sa dili guys, tanan nga makakita ni nga videos, itatanan mo atubang tas dinhi nga kamatayon. Ini nga panghitabo sa kinabuhi sa tao, dili gini mo ni pwede kabalibaran o kalikayan. Di ni mo ni pwede kadaganan. Muna ang tindanay nga istorya guys. Muna nga kinahanglan nga sa dili pa ikaw mamatay or mawagtangan sa gininhawa ning ibabaw sa kalibutan. Kinahanglan makita nimo ang kaluwasan. Makaplagan nimo ang kaluwasan. Ug ang kaluwasan guys dili kini makaplagan diha sa imong relihiyon. Kung nagtuo man ka nga ang imong relihiyon makaluwas na, excuse me guys, mainggo nimo sipyat ka og maimpierno ka. Kung dili nimo biyaan ang sayop nimong panghunahuna. Kay hinumduman og natog ayo guys, kanang imong relihiyon dili na mooy tag-iya sa impierno. Di po na mo'y tag-iya sa langit. Munay atong ibutang. Si Kristo mo'y tag-iya sa langit ug tag-iya sa impierno. Ipamatud ana niya sa diyang namatay siya sa tulo ka adlaw tulo ka gabi, niadto siya sa impierno ug niadto po siya sa langit. Ug kana nagpanghimatuod nga si Kristo mo'y tag-iya sa impierno ug sa langit. Hingadto siya sa impierno, wa siya nasunog. According in 1 Peter chapter 3 verse 18 to 20. Imo nang basahon diya nga si Kristo miadto siya sa impierno. Wa siya nasunog because siya ang naghimo sa impierno. Muna nga karon i-challenge ta ka. Hawasa sa imong utok, sa imong unahuna ang pagsalig sa imong relihiyon. Hawasa ang imuhang pagsalig sa imuhang tinuohan, sa imuhang mga tradisyon, sa imong maimbinuhatan, dili ka na makaluwas kanimo guys. Ang tinud-anay nga makaluwas kanimo, I tell you frankly this afternoon, guys, unsa nga panahon makita nimo ni akong video, i-challenge ta ka. Ang makaluwas kanimo walay lain si Kristo. Siya ang nagpakatao diri sa kalibutan para iya kang luwason. Mao nga sa dili pa ka mamatay, wa bang kaingon nga nangnunglo ko nimo pero mga matay magita ako ug kabalo ka sa mamatay. Importante nga maangkunan nimo siya. Kay sa diha nga maangkunan nimo siya ini kamatay nimo, welcome ka sa langit tungod kay gidawat nimo siya nga imong manluluwas sa imong kalag. Apan kung imo siyang isalikway kay mosalig ka sa imong binuhatan, mosalig ka sa imong relihiyon, mosalig ka sa bautismo, mosalig ka sa tradisyon, mosalig ka sa mga ordinansa nga hinimo lamang sa tao, pakyas ka og ang dangatan nimo impierno. Munang ang Matthew 7:21 to 23, daghang kay giabog ni Kristo diha, kay lahi ang ilang gisaligan, dili siya kundi ang ilang relihiyon ug ang mga tradisyon. Mga nintak na sa kahaponon guys, di pa ka takna sa buntagon sa nga oras nimo makita ni nga videos. Saligi si Kristo. Ibalhin ang imong pagsalig ngadto niya. Kay makagarantiya kita guys nga siya ang nagpasalig, nga ang tanan nga mosalig kaniya di na malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon. Mo kini ang gisgutan diha sa buhat 4:10 ngadto sa 12, kay wala na ilang laing nga ngalan nga gihatag sa silong sa langit nga makaluwas kanimo. Makaluwas ka nato kundi si Jesus Christ. Mao nga pagkakaron dawata siya. Nga imong bugtong personal nga manuluwas ug ingna siya nga Lord, mupuyo ka sa akong kasing-kasing base sa Espiritu Santo nga imuhang isilyo diri sa akong kinabuhi. Guys, buhata ka na sa dili pa maabot nimo ang kamatayon kay wata kabalo kung kanus ata bawian sa gininhawa. Mo kana ang Dios nun nga panambagon,
Mensahe gikan sa Biblia nga maghatag kanatog paglaom. Kining ubos nga alagad walay lain, Pastor Ruben Irami sa Timpolize Baptist Church, miingon na sa rugman namilit nga ang pagigugma sa iyang pulong mo'y pagigugma sa kinabuhi, apan ang pagsilikway ni ini mo'y paghigugma sa kamatayon. May hapon og ang Ginoo magauban og mga panalangin kanatong tanan. Mabuhay po tayong lahat, kaibigan.